mga lockdown, nya pila man day ang decrease sa customer, zero gid. Oh, zero gid. Nagi mga to. May nga nilagi nakasortihan ta din eh. Kay, at least atong mga tao absorb gid tanan. Ako nagtuwi ko nga kuan, ay murag divine intervention ba. Which is pundo. Muli na siya ang exercise. Ma'am, bago na lang natudapit na lang. Ikaw may malabay ko. Breathe. Do not fart. What's up mga kapamilya, mga migs? Welcome back to my YouTube channel. Natakaroon dali sa may Camp Evangelista Golf Course. And kita ninyo, golf course naman kita siya. Kato, muna itong kampo dito, no? So, natakaroon dali kay, actually, gusto na ko ni paliton nga area. Paliton? Saman, okay ra sa inyo, paliton ako ni. Saman, pwede na ko tukulan og balay dia dan ang kusina dia dapat bitaw na ni ani tada ni kay ibisita ta sa Mindy's Restaurant in which naa na sila danhi sa may Camp Evangelista karon. So katong inyong naandan nga Mindy's Restaurant, ang inyong bag-o karon nga Mindy's Restaurant location is now here sa Camp Evangelista. Inyong mga favorite food danhi na ninyo makita. Sulod lang mo dani sa may golf course. Ug karon akong pailaila sa inyo ang wala naman ang isa sa mga tag-iya dani sa Mindy's nga. Mo nagtukod sa Mindy's sa Cagayan de Oro. Walang iba si Sir Richard Lau. Sir, Hey, Master po. Kamusta? Okay ra, mayo. Sir, ay nga pansin ang akong vlog dia, sir. Importante sir kay naila-ila na gyud kanako. May nakalag mo din eh. No? Laag mi dani kay syempre number 1 ganahan ko mag-golf gyud. Mo gini akong sports. Mandato. Kita sa gamay pa ko sir, tinuod gyud siya. Nagdala akong papa og isa ka golf club ikan sa Amerika sa iyang pagkasiman. Pero second hand ra to, nagpaitabod si kadua, mutong dito sa Del Monte. Dito miga golf. Okay. So nakatry ka. Nakatry ko mga driving diha kanang style unsay mga training ko na diha. Okay. So at least nakiga pong knowledge pero wala gid nako nan himong profession kaya ang akong igagaw noon may murag naka national competition. Dito ra ko sigton sa iya. Shout out to Noel Alaba. Yan. Sir, kaning ang pangutana number 1 pangutana gid nako sir. Nganong danhita nagkabalhin sa dani dapit sa may Camp Evangelista unsay kuan ninyo? Actually, kuan gini siya, Master Popo, lagi nigi plano. Kuan lang nalay opportunity ba kay katong time sa pandemic. Gi-close na mo dito kay di naman gid ma-sustain ang operation ba kay wala na magay customer. Nya katong nag-decide na mi nga mag-close, timing sa gonna open din eh. So, gibiding mo guni siya. So, salamat nga kita ini daog. So mo nang nata dinhi karon. So kung nakaagi mo dito sa Belisya Capin, of course dito ang atong naandan nga Mindy's. La itong concept dito sa una katong buffet man to siya, eat all you can. Eat all you can. So pag unsa man to pag lockdown gid? Katong pag lockdown, undang gid ta kay wala may customer. Ang Mindy's more than 30 years na mga dyan. 30 years from family pagid na. Sa una na may partner then na-dissolve na. Karon kami na nag-continue gyud. Pero da sa Belisya Capin nata sa mga 18 years siguro ta dia. Ang kuan. 18 years. Pero sa una, before sa Belisya Capin pod, kuan natay Malay-Balay og Valencia. Walay lain Mindy's. Di ang Cagayan de Oro napatoy lain nga pwesto na mo sa una. Then before sa Belisya Capin.
So muna kung i-count to nimo maabot gisag 30 years. Kung may yung Cagayan de Oro, Mindis, wala nagi kuan, wala nagi lain. So, sir, katong pagka-pandemic abot ang mga lockdown, nya pila man day ang decrease sa customer, zero gyud. Oh, zero gid. Nagi mga to. Kami as much as possible amo gyud continue para sa mga tao. Pero di naman gyud makaya. So, ang among family nag-decide gid nga stop lang gid unta. May gani lagi nakasurtihan ta din eh. Kay, at least atong mga tao absorb gid tanan. Ako nagtuoy ko nga kuan murag divine intervention mga ihatag para gini sa ato. Kay wa man gini giplano. Kanus amo nag-decide nga dinhi na unsay bulan to? August or September. Pag October na award din sa ato. So mo rin to. Actually wala gid, wala man gid nagplano nga magbalin or unsa. Amo to i-close na gid. Pero salamat gid kami nga tagahan tag opportunity din ba. So, Which is doing good food dani. So ingana gid na siya basta negosyante sir no mo ambak basta naay opportunity. Oo, kung tanaw nimo nga maayo, especially makatabang ka sa mga tao. Unsay kuan ninyo dinhi? Inyong forte ninyo daning food kay sa una buffet man to karon. Actually more same food gyapon native ta. Kuan lang siya, a la carte na lang, dili na tong buffet. So by order, like katong kare-kare, mo gina to specialty. Kare-kare, mga crispy pata, katong naandan na tong mga pagkaon. Mo gina ato. Okay. And then at least ang inyong kanang pinaka-primary nga mga customers kaning mga golfers. Kani mga golfers. Ni. Mo ni sila gid atong kuan. Now, Regular. ang kaning mga taga Cagayan de Oro, pwede ba mo bisita dani o mo avail sa inyo? Welcome kay mo dani. Open man ta dani. Nya ga kuan mo pud kanang protocol sa kuan bitaw. Ato magyapon nang gina-apply. So pwede open man ni siya. Mayon ta makani mo, matry ninyo. Kay lami man gid atong pagkaon. Gwapo pag ang ambience dani. Mas gwapo yahay. Tama. Tanawa ra gud nga ambience sa lugar na. Ato sikat. Piki lugar ng naay huni ng ibon. enjoy kay ko dani sir. Okay kay tanan no nga marakag kuan ni free man ang entrance dani no. Free ang entrance. Libre hangin. So magtan-aw mo, mag-watch mo sa golf. Katuon-tuon pud mo dani napud sila driving range dani. Driving range dani. Pwede man open for kuan. Open For everyone. Pila po ikuan nila dani? Murag 50 per bucket naman na siya. Then magdala lang kapak. Dala na kakapak nimo. Magdala ka. So, pwede mo ani din bago na pud nga banding sa family, and then after that, bisita na din mo din sa May Mindis, di ba? Yeah, syempre enjoy niyo yung food before sa mga courses na diha pa dahil ang kuan food nga course. Lahi po na siya nga course, di ba? Sakto. So, Food nga course. sir, unsay imong gusto nga kaning mensahe labi na kay unsay something na pwede nato nga makuan sa mga negosyo or gusto magnegosyo karon nga mga panahon, okay ba? Medyo karon kailangan medyo lisod gid karon kay pandemic. But kita mga Pinoy kay kuan man ta, resilient man gid ta, di ba? Nya kung unsay opportunity, grab nya usa gyud may kag wisdom sa Ginoo. Mao gina kay siya mo gyud maghatag tanan. So kung sa pagka-bright, kung dili ginakuan sa Ginoo, di gina mo so I'm sure iampuan to ninyo ning kuan. Iampuan to. So mo ning gitubag. Pull off, di ba? Last time na nawala na to yung mga kuan. Pero kaluoy sa Dios ang amo na absorb gid tanan. Nasurtihan pud lagi. Very good. So nakatrabaho gid tanan noon. Muna So, pasalamat gid. Ako gyud pasalamat. Yeah. So napasabot lang nagyapon ang hope labi na sa 2021 sir. Wish na ako sa inyong kaning Mindis nga bag-o. I wish nga mas daghan pa ang money dani o atong mga tanaw diha may mga ga-check sa atong ga-follow sa ato sa Facebook. I hope makadalikyat pud mo dani another kuan na pud ni. Kay di man ni talagsa ra man kay ning mag adto mo sa golf course, di ba? Kay kahay kay namang gud na yung mga entrance nga kuan. Di na kakailangan mo biyahe kay nana syudad. Napunta sa sentro sa syudad. Wow. Okay kayo. So wala na problema ang food kay mato lang ta sa Mindis, and then let's enjoy the nature din. Isa pud ni sa makapawala sa stress sabi na sa mga problema karon. Karon. Dani, mawala gyud kayo, presko kay dani.
With family pagig May makadagdagan pagkaon. ang mga Oo. kay Oo. Bermuda man. Mm. So conducive for family use food. Mm. Di lang gyud ta magpaado dito sa dool gid sa na mga kadula sa golf. Mm. Kung dool ra pud ka sa fairway, Delikado maigo. delikado po. No? So, ano lang po, at least, ma-educate pa yun ka. Oo. Ano sa din ang golf Oo. ni ay? Matry ninyo. Matry ninyo. Mapo kayo sa sport. Wow. Mm. So, ano na mo dani? Ikaw na invite sa ilo, sir? Katong gusto mag-relax, gusto makaon. Ano lang mo dani kay namiking hangin, nami ang pagkaon. Risko sa pananaw. Green kayo yung makita nila tanan gyud. Di na po mo kailangan mag-travel sa layo. Dani, dol, within the city lang kita. Hopefully, magkita ta. Right. Sir Richard, salamat kayo. Thank you ka, iyong Master pagbalik. Pops, ha? Salamat po sa iyong Pagbisita. pag-invite. Okay. Salamat kay I'm pagbisita. sure magbalik-balik din ko dani kay ganahan ko sa ambience dani. Sige, kay mag-practice ta golf. Mag-practice ta. Mag-golf na ta. Mag-golf na ni, mag-golf na ni. Hindi ko magpalupig, ana. Hindi ko ka pala mag-golf, ha? Ito pinaka-banggiitan sa Dangilag. Sir, thank you, sir. Sige, Master Pop, thank you. Sa kagwan na ni. Langgam na ni. Okay, Pwede mo mamitik na ni? pwede. Ilan pagkita. Uy! Tama, tama. Tuyo, kay may ikuha mo dyan. Nasakitan pa inyong heart na ikuha yun. Dali ta dapit. Ayun ang kay painit. Next na button is dapat kapag kumapit sa hapak. Hindi mo na maghapak. Timing ulit ito. Ang paghapak ani, ang paggunit ani, butan niyo sa inyong left hand, nasa pinakatumoy, at the other way around. Okay? And then you, okay. The straight of this is the straight over there. Okay? Not that one, not this one, but there. Okay? The thumb is the thumb is straight to the point. The next is you point the cameraman. Where's your pinky finger? And then you insert it there. Here. And then you grip this, hold it there, and then you shake it all around. Second baby. Like this. Like that, okay? And then, so no, ibang labo mga cellphone. Now after that, you drop it down, and then you adjust depending on the height of your body. If you can bend a little, Let's do it. or if you want to put it there, no, just how many steps ba na? 2 steps behind. In front. Kanta mo na itong 2 steps behind. Okay? So, okay, straight like that. After that, you need to spread your legs like the wings. Okay? Now adjust the arrow. Adjust the handle. Okay. The technique of having a golf swing is not the power. Let's not focus on the power. Let's focus on the swing. Okay? Your body should not move like this, like that. Like that, okay? Your body must be balanced. You see the line here from this belt. That sakit on the belt to the upper neck, okay, which is pundo. It is pundo. Okay. Now you swing with your arms carefully. Multitasking. Calling. Multitasking. Kamulo swinging. You put it to the back, but your head and your eyes must be on the ball. Okay. You're like this, oh. You're like this. So not like that. Your body is moving all around. Get down, get down. So, kami tremolio. Okay. So it's like that, and then
Wow. But you need to. But you need to. You need to go beyond. You need to go beyond. Okay? So first you strand, and then balance, and then you feel the wind, and then let's not focus on the side muna, but on the swing. And then you. Wow. By the looks of it, my ball was going there. By the looks of it, I hit the ball over there. Yeah. It's kinda hard, but when you practice, it makes it perfect. Practice makes perfect. Difficult. But nobody is perfect, so why practice? The ball is here. Ma'am, bago na lang nagdadapit na. Balik sa kilo kayo ta. You wanna try the ball? Sige daw. Let's try it first. Oh, sige, sige, we. And then let's see kung sakto ba. So straight. Sometimes mga depende sa golfer, nainga nga golfer. Dito. So depende sa iyang style. Depende sa iyang swing. Ako kay ana man, tunga man kay kailangan ko sa tunga. So tanaw nimo kung asa ka mo paingon, so dito ni may pa-straight ang kaning vertical. Okay. Ayun, may U-turn. Ha? Bawal U-turn. Dahil muna ako murag slightly to the left, ako gamay dito the bit. So muna akong tunga, but slightly. Breathe. Breathe. Do not fart. Please subscribe if you want tutorial. Nawala yung pananaw. Go. Bantay, bantay. Ayaw tira man basta. Tanawa ang bola. Tanawa ang bola, nawala ka sa bola. Ana.